Pagpabakuna alang sa mga dunay comorbidity o anaa sa A3 priority list sa El Salvador City sa Misamis Oriental, gisugda na. Ani report ni Ethel Ibanag. Nagsugod na ang pagbakuna sa mga naa sa A3 priority list o katong dunay comorbidities sa El Salvador City gamit ang Sinovac vaccine. Apan padayon gihapon ng ilang pagbakuna sa mga naa sa A1 ug A2 group o katong mga health worker ug senior citizen nga wala pa nabakunahan. Ubay-ubay na nga senior citizen sa among nabakunahan, so pwede na kami maproceed sa A3 ang gitawag nga persons with comorbidities. Anaa sa 500 doses ang target mahatag sa mga bakunahan gikan ni atong Lunes hangtod karong adlaw ato sa pagbakuna dito sa covered court sa syudad nga mao'y gihimong vaccination site. Pahimangno lang sa kagamhanan sa mga magpabakuna nga naa sa A3 group nga i-present ang ilang medical certificate nga may magpamatuod nga gitugutan sa ilang doktor nga mabakunahan. Ready naman mi magpa-vaccine. Kay before mi niani din nagpa-clear man mi sa doktor, so na-oriento po mi kung unsay kuan sa vaccination. Nakapoy amlodipine para sa ako high blood. Control naman siya. Wala man sa kanang side effects na ako galibati karon. Samtang ugma, sugda ng pagbakuna sa ikaduhang dose sa AstraZeneca vaccine alang sa mga nabakunahan na nga mga health workers. Kauban si James Yap sa kamera. Ako, sa Ethel Ipanag para sa One Mindanao.